Ang usa sa mga nindot nga mensahe sa Ginoo diri sa atong unang pagbasa mao ang pag-ingon ni San Pablo sa taga Tesalonica nga dili na kinahanglan sultihan pamunamog kanus-a moabot kining mga butanga kay nasayod kamo nga moabot ni sama sa usa ka kawatan. Pasabot ang taga Tesalonica nagngandam na sa pagsugat sa Ginoo sa iyang pag-abot. Pangutan ako no na imong tupad ing na andam na ka. Di pa gani andam ing na pangandam na. Kay usahay ra ba kumpiyansa ka ita nga tungod lang kay bata-bata patag edad. Di pa ni moabot ang Ginoo, di pa ko mamatay. Nya moabot day ko ang Ginoo sa takna nga wa gid nato palandunga. Muna sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Pasabot ang kamatayon dili di ay mao'y katapusan sa atong kinabuhi. Makakita lang gyapon ta didto sa sunod. Pasabot mupadayon ra gyud ang kinabuhi. Muna dili ta maghunahuna nga ini kamatay tapos na ang lahat sa atin. Kung dili mao na nay sinugdanan sa wa nay katapusan. Mahimo ba na nato? Dili. Kinsa may makahimo ana ang naghatag sad natog kinabuhi. Mao na diri sa atong ebanghelyo nagpakita si Jesus nga ang mga yawa di ay kaila kay niya. Gani ang mga yawa mahadlok sa presensya sa Ginoo. Kamo ingna ko na imong tupad na mahadlok kag yawa na hadlok og yawa. Kung mahadlok tag yawa pasabot wa day ta motuo nga kuyog tas Ginoo or wa gid ta mo kuyog sa Ginoo. Muna kinahanglan kaayo nga makaamgo ta niini ug unsaon man nato pag-amgo na kini di ay atong kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay. Pero kining kinabuhi asad mo padayon adto sa sunod. Nya kay mo padayon man kinahanglan kahibaw ta unsaon pagsumpay ang atong kinabuhi. Unsa may mayong isumpay? Sumpayan natog kalipay nga way katapusan o kasakit nga way katapusan. Sagaran gid nato kalipay gyud ato isumpay. Nya haron malipay ta inig sumpay sa atong kinabuhi kinahanglan mo dawat ta og kasakit. Di ta maglikay-likay sa kasakit. Muna si Jesus nagpakamatay para ta mabuhi. Yang anong mabuhi man tas pagpakamatay ni Jesus kay ang iyang kamatayon ni buntog og sala. Nya kun mosunod sa tas iyang kinabuhi mahimo sad tang andam sa ikaduha niyang pagbalik. Hinaut unta nga ato nang puy-an pananglitan mopalit kag slat. Unsa man na pagpangandam na o pagpabaya? Pagpangandam. Kanang makig-away kas imong silingan, makigbungol ka. Unsa man na pagpangandam o pagpabaya? Pagpabaya. Kanang maningil kas utang, unsa man na pangandam o pagpabaya? Depende. Pero kay wa man na gisugo ni Kristo, pagpabaya gina siya. Kanang mga butang nga niaros kalibutan sama aning mga kwarta, mga dungog, gahom, pulos gini sila makapalangit. Pero kung di na to gamiton sa Diyos nun nga paggamit, antos kita ani ngadtos impierno.
ug unsaon man sa Dios nung paggamit, ialagad gyud sa labing ubos. Mao na si Hesus, kining taong giyawaan, iya gyung gitabangan. Bisan ang yawa nagyaw-yaw-yaw pa nga murag gidayeg siya, wa gyud siya mo kanang compromise, giingnan gid niya pahawa diha. Pinangga kay Ginoo ang magpaubos. Karon panahona na atay mga problema sa atong nasod, kining kagubot aning flood control, mga corruption na matud pa sa mga analyst tungod sa corruption, gibiyaan na ta sa mga nasod sa Asia. Sa una, number 2 ta sa Asia. Number 1 ang Japan. Nya kita number 2. Pero pag abot na sa karong panahona, magay kani ko nung tuiga nga number 2 ta, mga 60s, mga 65. Karon ko nung panahona, murag layo na kay tastanan, giunhan na ta sa Singapore, sa ningan ani kaning mga Malaysia, sa pamilayan Brunei o uban pa. Ang pinakabag-o kuno karon gi-overtaken ta sa Vietnam. Ana pildi na ta sa Vietnam, pildi na ganita sa Cambodia tingali. Mao na doon na nay rason gikan kas number 2 pasabot number 1 ka sa Southeast Asia, kay ang Northern Asia ang Japan mo sa Asia, ang Japan may number 1 sa una. Karon layo na tagbiya. Ug unsa may gipasanginlan sa mga analyst, kanig yung corruption. Kanibang mga leaders nga maoray mo gamit sa kwarta nagihatag sa Ginoo. Ug mao na ang atong likayan. Mao na ang atong paningkamutan na mabuntog aron maduol ta ni Kristo ug iya tang mapanalipdan batok sa mga dautan. Dili gid ta maningkamot para sa tong kaugalingon. Hinaut unta ang atong mga leaders ug ang atong mga benefactors and donors hatagan ni anang maong pagpangandam ug kaning gitawag na tog kahibalo nga angay gyung batunan ang Dios non nga kinabuhi kaysa tawhanon ra gyud nga pangandoy.